Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manawsa kani. Nining ato ang santos nga misa, atong yapil ang maintensyon sa tanang pilgrims ug devotos ni Señor Santo Niño, sa tanan nga mga masakiton, sa pisikal o sa spiritual, ug sa para sa mga kalag sa purgatorio. Maigsuon aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nagalabas ako dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay. Sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kakinasan. Nagdait sa iyang mga tao, di sa yuta. Diyos langit no hari disamahan, makagagahon sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagdahi kami kanimo, tungod sa imo himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kakinasan. Panginoon Heso Kristo, tugtunganan sa Ama. Panginoon Diyos, Cordero sa Diyos, kay nagkawagtang sa sala sa kalibutan. Kaloy kami, ikaw na nalinggo sa sa Ama. Dawata pangamo, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos,
himaya sa kahinastan. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labihang nandun. Oh, handsome Cristo, ubad sa Espiritu Santo, diyan sa himaya sa Ama. Amen, amen, amen. Magampo kita. Amahan nga naas sa mga langit, ilhun unta namo nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon, ug simbahon namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himua nga magsunod kami kaniya sa matinud-anong nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata, sa iyang gingharian dinhi kanamo, ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Kini among gipangayo pinaga sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buyog hari uban kanimog sa Espiritu Santo Dios hangtud sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Si Kristo mao ang makita nga larawan sa dili makita nga Dios. Siya ang panganay anak ug labaw siya sa tanang binuhat. Kay pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang tanan nga atuas sa langit ug ania sa yuta. Makita ug dili makita, mga gahom nga espirituhanon, mga punuan, mga hari, ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan, pinaagi kaniya ug alang kaniya. Diha na siya sa wala pabuhata ang tanang butang, ug diha kaniya ang tanang nahimutang sa ilang hustong dapit. Siya ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Siya ang naghatag og kinabuhi sa lawas. Siya ang unang gibanhaw sa mga patay aron siya ang mag-una sa tanan. Kay pagbuot sa Dios nga ang anak maghupot sa pugos nga kinaiya sa Dios. Busa pinaagi sa anak, gipasig-uli sa Dios ngadto sa iyang kaugalingon ang tanang butang sa langit ug sa yuta. Nakigdait ang Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak dito sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Duol ka mo nga malipayon sa tubangan sa Ginoo. Duol ka bugang malipayon sa tubangan sa Ginoo. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanan mga yuta, alagari nga malipayon ang Ginoo. Duol kamo kaniya sa magsadya nga awit. Duol ka bugang malipayon
payon sa tumbangan sa Ginoo. Sayri ninyo nga ang Ginoo, Dios. Siya ang nagbuhat kanato, kita iyaha gayon. Ang iyang lungsod, ang panuhon, ngayahang kidumalang. Kamukang malipayon sa tumbangan sa Ginoo. Sulod nga mapasalamaton sa iyahang mga ganghaan. Sulod kamo sa iyang mga kahawanan, uban sa pagdaig. Kamukang malipayon sa tumbangan sa Ginoo. Pasalamati siya, dayga ang iyang ngalan. Kay siya maayo, ang ginukan sang kaloy nagalungtad sa kahangturan. Ug ang iyahang kamatinod anon ngadto sa tanan kaliwatan. Kamu nga malipayon sa tumbangan sa Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo nagkatagot kaluwasan, dalay ko siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Anasab kanim Kinudlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. himayaw ikaw o Ginoo. May mga tao nga miingon kang Hesus. Ang mga tinun-an ni Juan kanunay nga nagpuasa ug nagampo. Ingon man ang mga tinun-an sa mga Pariseo. Apan ang imong mga tinun-an wala nagpuasa. Si Hesus mitubag. Papuasahon pa ninyo ang mga dinapit sa kumbera sa kasal samtang kauban pa nila ang pamanunon? Dili kayod. Apan maabot ang panahon nga ang pamanunon kuhaon. Ug niadtong adlaw magpuasa na sila. Unya, gisuginlan usab sila ni Hesus niining sambingaya. Walay tao nga magtabas og usa ka bahin sa bag-ong bisti aron itapak sa daang bisti. Kay kun buhaton niya kini, madaot ang bag-ong bisti. Kung gitapak, dili mo bagay sa daan. Niya dunay magsulod og bagong bino diha sa mga daang sudlanan, nga panit, kung buhaton niya kini, ang bagong bino makagisi sa panit. Unya, madaot ang sudlanan ug mausik ang bino. Kinahanglan bagong bino ang isulod sa bagong sudlanan. Walay tao nga mangandoy sa bagong bino, tapos siya makainom sa daang bino. Moingon siya, mas maayo gayud ang daang bino. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Maayong buntag kanatong tanan. Atong i-greet ang sa ato ang kilid ug maayong buntag hinautong ta nga magmaayo ang imong adlaw.
Mga igsoon sa atong ebanghelyo karon, naipangutana ang Pariseyo kang Hesus. Nganuman ang imong mga tinun-an dili magpuasa sama sa mga tinun-an ni Juan o sa mga Pariseyo. Og mitubag si Hesus pinaagi sa usa ka matahom nga hulagway. Mahimo ba nimo nga magpuasa ang mga bisita sa kasal samtang anaa pa uban nila ang pamanhunon? Mga igsuon kita nga mga Katoliko, magpuasa pinaagi sa pagkunhod sa pagkaon nga atong gikaon. Kasagaran usa ka tibuok pagkaon ra usa ka adlaw ug duha ka gamay nga pagkaon nga dili mo labaw sa usa ka tibuok pagkaon ug walay pagkaon or snacks sa taliwala ni ining 2 meals. Mao kini ang pagabuhaton nato especially sa Lenten season. Ug kining pagabuhat nato sa pagpuasa ato kining ibuhat tinaa sa pagbalik ni Jesus dito sa langit human sa iyang kinabuhi dinhi sa yuta. Kinahanglan kita nga magpuasa aron nga mahatagan gayud nato og atensyon ang ato ang espiritual, ang ato ang kinabuhi, kauban ang ato ang Ginoo dinaa sa pagbag-o sa atong kinabuhi. Ug ang paagi niini usa sa mga timaan niini walay lain kundili ang pagpuasa sa pagkaon. Pero mas labaw nga dunay value ang pagpuasa sa sala. Apan ang pagpuasa gikan sa sala. Apan ang pagbuhat sa pagpuasa atong hinumduman, ato gayud kini nga buhaton kanunay inubanan sa pagampo o pagka mahigugmaon or acts of charity. Pagampo, dili lamang kini bahin sa pagkaon, ang atong kinabuhi di lang bahin sa pagkaon. Apan, usa kini kapaagi sa pagpalalom sa ato ang paghigugma, sa ato ang pagbalik, sa ato ang Ginoo, sa pagbutang sa atong atensyon ngadto sa ato ang Ginoo, ug ang ato ang paghigugma, paghatag nganha sa ato ang isig kaingon. Sa ebanghelyo nga ato ang nadunggan, adunay duha ka hinungdanon nga leksyon nga maoy kalabutan, naay kalabutan sa ato ang kinabuhi karon. Ang image o ang pag-ila kung si kinsa si Kristo sa atong kinabuhi, mao kini ang unang tema. Si Kristo mao ang pamanhunon or gitawag nato nga groom, the groom of the bride or bridegroom. Niini nga imahe siya mao ang ato ang bridegroom sa ato ang simbahan. Ug dinaa kung ibutang nato siya sa imahe sa ato ang pamilya, siya gayud mao ang pinakapunuan sa ato ang pamilya. He is the head of the family. Ug dinhiya sa ato ang kinabuhi, he is the master of our life. He guides our life. Sama nga ang usa ka bana magiya sa iyahang asawa, sa iyahang mga anak, ug sa iyang pamilya. So mao kini ang una nga imahe. Ay kaduha, mga igsuon, nagpasabot kanato gikan sa atong ebanghelyo bahin sa bag-ong kasabutan. Duna di ay kitay alliance, sacred alliance nga naghiusa kanato sa ato ang Ginoo. Gani niining sacred alliance o gitawag nato nga bag-ong kasabutan, ang Ginoo mismo mao ang miduol kanato o kita gitawag nga na sa pag-abli sa ato ang kasing-kasing aron nga makigiusa nganha sa ato ang Ginoo. Apan hinumduman nato nga kini initiative naguna ang atong Ginoo aron kita sugaton ug asa man kita karon sa ato ang kinabuhi. Una, si Kristo ang pamanhunon. Hinaut unta mga igsuon nga klaro nato nga kini anindot nga imahe o hulagway kung si Krista si Ginoo sa ato ang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Gitawag kita niya sa usa ka kumbira, sa usa ka selebrasyon, and He is the groom of the bride. Kita gitawag nga musalmot dinaan ni anang selebrasyon. O kining santos nga misa nga atong gisaulog karon, usa kini ka selebrasyon hain ang Ginoo, the bridegroom, ang pamhanunon, ang nagtawag karon kanato aron nga magsadya, aron nga malipay
Hinaut unta nga dili masulubon ang ato ang tagsa-tagsa ka mga estado karon o nagbinghit kita, no? Kay mingari kita para sa usa ka selebrasyon. Ang pamanhunon, the bridegroom who is Jesus is calling us. Gipahinumduman kita nga dinaa sa ato ang pagtuo. Kung anaa si Kristo sa ato ang kinabuhi, ang pagtuo nato, ang ato ang pagsimba, ang ato ang pagampo, dili pabugat. Dili lamang kini usa ka balaod sa ato ang kinabuhi o usa ka obligasyon. Kay ngano man, sa kinauyukan sa ato ang pagtuo, anaa ang relasyon. There is the relationship between us between the church, us who is the bride, ug si Kristo sa imo ug sa ako ang kinabuhi nga mao ang bridegroom, ang groom, ang pamanhunon. Ngaming duol sa ato ang kinabuhi, gitawag kita aron mahiusa nganha sa iyahang selebrasyon. Mao kana ang kinuuyukan niining ato ang relationship of faith with God. Walay lain kundili ang ato ang relationship uban ni Kristo nga nagmahal kanato, una nga nagigugma kanato ug naghuwat kanato nga motubag sa iyang tawag sa gugma sa atong kinabuhi. Sa unsang paagi? Pinaagi sa pag-abli sa ato ang tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing ug kalag. Pinaagi sa pagtawag sa ato ang Ginoo. Pagtawag kaniya isip ato ang hinigugma. Pag-uban, pagtawag sa Ginoo dinaa sa pag-ampo nga siya kanunay makig-uban sa ato ang kinabuhi. Tungod niini, dili nato kinahanglang nga maingon nato nga magtuo is only a routine or an obligation or a commandment. Ang ato ang pagtuo maigsuon kinahanglan nga buhi dinhi sa ato ang tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Buhi kay buhi man ang Ginoo nga nagtawag kanato. Buhi ang Dios nga nagigugma kanimo. Buhi ang Ginoo nga ania naguban kanato karon. Kanimo karon. Sa anang paagi, buhi usab ang aksyon sa ato ang pagtuo. Pinaagi sa buhat sa mga gugma o kaluoy. Sugda nato sa ato ang pamilya, sa imong anak, sa imong asawa o sa imong bana, sa imong parinti. Buhi ang atong pagtuo dinaa sa ato ang komunidad ug sa ato ang pagserbisyo sa atong Ginoo. Nganuman kay buhi ang presensya sa Ginoo, the bridegroom, ang pamanhunon nga nagtawag kanatong tanan. Aron kitang tanan mahiusa kaniya sa atong Ginoo. Sa atong ebanghelyo karon, ang hulagway sa pamanhunon naghulagway sa gugma sa kasabutan sa Dios sa iyang katawhan. Kanunay nga misultoy ang Dios bahin sa iyang panag-uban sa Israel, o gigamit niya ang kaminyoon isip termino. Nakita ang Israel nga mao ang pangasawunon, ug ang Dios mao ang matinud-anon nga pamanhunon. Bisan pa man sa pagkadili matinud-anon sa mga tao ng Israel, apan nagpabilin gihapon ang Dios nga matinumanon sa iyang gugma. Mao kani maigsuon nga si Jesus mismo, siya mao ang hulagway niini, the fulfillment niining pamanhunon, hain kita gitawag nga makig-uban kaniya. Ang iyang pag-abot sama sa kasaulugan sa kasal, diin ang langit ug yuta nagiusa, o gitawag kita nga makauban niya diha sa gugma ug pagka matinud-anon. Kining pamanunon sama sa bana
nga nagahalad sa iyang kaugalingon para sa iyahang asawa o para sa iyahang anak. Kung mahimo kang bana, kinahanglan gayud ang pagsakripisyo, ang pagtugyan sa kaugalingon. Ug si Jesus gayud ang pamanunon tungod kay gihigugma niya kita sa kinatibuk-an niya nga kinabuhi. Ug gitugyan niya ang iyahang kaugalingon dinaa sa kamatayon sa krus. He gave His all aron nga ipakita niya ang sakripisyo sa gugma para kanato. Unsa man mga igsuon ang atong tubag niining gugma sa atong Ginoo. Ato ba nga giablihan ang ato ang tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing aron motubag kita dinaa sa tubag sa pagtuo, pagtawag sa ato ang Ginoo ug pagsalig sa kinatibuk-an nato nga kasing-kasing taliwala sa ato ang pagkamakasasala o sa mga kahuyang. Hinumduman nato nga ang Ginoo isip pamanhunon nag-imbitar ka natong tanan nga may usa kaniya. And He continues to attract us. He continues to call us. And He continues to tell us nga mausa hiusa nganha kaniya. Aron nga makit-an nato sa tuang kinabuhi ang tinud-anay nga kalinaw ug ang tinud-anay nga kalipay sa tuang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Si Jesus ang pamanhunon. O kita isip makatawhan, gitawag kita nga may usa kaniya dinaa sa selebrasyon nining santos nga misa ug labaw na sa tanan ngadto sa langit kauban niya ang atong Ginoo. Ang ikaduhang leksyon mao ang bag-ong kasabutan. Ang bag-ong kasabutan diha kang Kristo or the new covenant. Ang kasabutan usa ka balaang panag-uban sa Dios ug kanato nga iyang mga katawhan. Ang bag-ong kasabutan sa akong ginaingon natuman gayud dinha ni Kristo. Kung makainulom kita sa iyang giingon sa katapusang panihapon, miingon si Jesus, kini nga kupa mao ang bag-ong kasabutan or the new covenant diha sa akong dugo nga ibukbo alang kaninyo. Gitugyan ni Jesus ang pamanunon, ang Ginoo nga nagigugma kanato. Gitugyan niya ang iyahang kaugalingon. Gigugma kita niya pag-ayo nga giula niya ang iyang kinabuhi alang kanato. Ang iyang kamatayon ug pagkabanhaw nagtimaan sa kasabutan sa gugma. Dili na pinaagi sa dugo sa mananap apan pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. Sa Ebanghelyo, sa dihang gipailan ni Jesus ang iyang kaugalingon isip pamanhunon, gipahinumduman kita niya dinhaa sa bag-ong kasabutan, the new covenant. The new covenant that invites us to a celebration of faith, to a celebration of life with Jesus by our side in that relationship of love, not only forever, usay lisod ang forever dinhi sa kalibutan, pero dinha kang Jesus, dinha sa inyong kaminyoon, o dinha sa imong estado sa kinabuhi, there is a love that is forever. And is not only a love that is forever, but a love that is eternal. An eternal love with the groom of the church, with the bridegroom. Si Jesus nga kauban sa atuang kinabuhi. He is our forever love. He is our eternal love. Mao kana magsuon. Nagitawag kitang tanan dinhaa sa presensya sa ato ang Ginoo. Nga nagtawag kanato niining selebrasyon sa ato ang pagtuo o selebrasyon niining ato ang kinabuhi. Akong pangutana, sa unsa mang paagi nato buhion kining presensya kauban sa ato ang Ginoo, atubangan sa ato ang Ginoo o kita atubangan sa ato ang mga igsuon. I hope there is a transformative presence, my dear brothers and sisters.
I hope there is a change in our relationship with God, with His love by our side. Atong pangutan-on ang ato ang kaugalingon. Mapinanggaon ba kita sama sa ato ang Ginoo? Matinabangon o naghalad ba kita sa ato ang kaugalingon? Sa ato ang pamilya, sa mga igsuon nato nga nagkalisod, sa ato ang komunidad o sa atong simbahan. Unsa man ang atong tubag, niining bag-ong kasabutan, niining ato ang relationship of love with Jesus as our bridegroom. Atong tupagon. Unsa man ang atong presensya. Mga igsuon, uban sa duha ka hinungdanong leksyon sa atong ebanghelyo karon, ang pamanghunon nga mao si Kristo, iyang relationship sa ato ang kinabuhi, ug ang bag-ong kasabutan, this new covenant, hain gipamatuod sa Ginoo nga tinuod gayud ang iyahang gugma para kanato, o kitang tanan gitawag nga na sa pag-abli sa ato ang kasing-kasing aron nga maablihan kini aron mapuno kini sa gugma ug pasaylo ug kaluoy sa ato ang Ginoo, so that it can truly transform and influence our life. Let us look at these two connections in our life and how these transform our heart, our soul, all our days before that love that is forever with God in His eternal love. Gitawag kita nga ipuyo ang ato ang pagtuo, nga puy-an ang atong pagtuo dinhaa sa mahigugmaon, adunay pagpangga ug matinud-anon nga relasyon kauban ni Kristo ang atong Ginoo. O gitawag usab kita nga tugutan ang ato ang kaugalingon, atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon dinaa sa presensya sa Ginoo, nga mahimong bag-ong butanganan sa iyahang presensya. New wineskin with a new wine by the Word of God, by the grace, overpouring grace of God, by His presence dinhi sa ato ang kinabuhi. We are called to become new wineskin. Kaysa pagkatinuod, wala gayoy laing tinguha, mga igsuon ang Dios, kundili pagtawag kanato dinaa sa usa ka kumbira, so that we will celebrate life with Him and be active in our faith. Walay laing gayong tinguha ang Dios gawa sa pagpuno sa ato ang kinabuhi, labaw sa tanan sa iyang kalinaw ug sa iyang kalipay. Kasi siya ragayod ang makahatag niini. Kung adunay pagkuwang sa imong kinabuhi, tingali ang pamanunon si Kristo, maura di ay ang atong gipaabot ug atong dawaton. Ug pinaagi kaniya ug sa paghimo kanato nga mga instrumento sa iyang tinud-anay nga gugma para sa uban. Amen. Palihog manindo. Mga igsuon, mag-ampo kita ngadto sa Dios atong Amahan, aron kabigon kita niya ngadto sa mga mithi sa Ebanghelyo. Musangpit kita sa pag-ingon, bag-uha kami, O Ginoo. Bag-uha kami, O Ginoo. Nga ang simbahan, ang katawhan sa Dios ug ang iyang mga pangulo musunod sa mga pag-aghat sa Espiritu Santo sa pagmantala sa kanunayng bag-o nga pinulungan sa Ebanghelyo ngadto sa katawhan karong panauna. Pagampo kita sa Ginoo. Bag-uha kami, O Ginoo. Nga abli unta ang atong mga kasing-kasing ngadto sa makaluwas nga gahom sa Dios, diha kang Kristo nga mas labaw pa kamahinungdanon kaysa pagtuman sa karaang relihiyosong mga balansayon. Magampo kita sa Ginoo. Bag-uha kami, O Ginoo.
nga makaamgo kita nga ang milagro sa pagbag-o kanunayng posible alang kanila nga nangita sa tabang ni Kristo diha sa ilang pagkabot niini. Magampo kita sa Ginoo. Bag-uha kami, O Ginoo. Nga mamahimo kitang mga instrumento sa maalimahong mga kamot sa Ginoo ngadto sa mga masakiton pinaagi sa atong mahigugmaong pagtagad kanila. Magampo kita sa Ginoo. Bag-uha kami, O Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Bag-uha kami, O Ginoo. Alang sa kabatanunan nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya pinaagi sa bukasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari labi na sa Order of Saint Augustine. Magampo kita sa Ginoo. Bag-uha kami, O Ginoo. Nga ang mga nangamatay makakaplag sa pahulayng dayon uban sa nabanhawng Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Bag-uha kami, O Ginoo. Langit nung Amahan, dungga ang among pag-ampo, ug tuluy kami sa pagpuyo, isip bag-ong mga katawhan, nagawas nun, pinaagi sa gugma ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo, aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton nunta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton nun sa ginawa sa sakripisyo gikan sa imong mga kamut, alang sa pagdayeg ang himaya sa iyang ngalan, alang sa pagkakapuslanos, tibok na iyang santos nga simbahan. O Dios, among Amahan, uban sa masadya ang mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak, nga nahimong usa ka namo. Himuha nga kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nga naha kanimo sa hingpit. Kini among gipangayo pinaagi sa ngalan ni Hesus among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasap ka Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matar. Santos nga Mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo imong hinigugmang anak. Siya mao ang pulong. Pinaagi kaniya imong gibuhat ang kalibutan. Siya ang manunubos nga imong gipadala kanamo. Siya nahimong may lawas sa gahom sa Espiritu Santo ug nahimong tao gikan ni Maria nga ulay. Tungod kanamo midupas siya sa krus aron pagbuntog sa kamatayon ug pagpadayag sa pagkabanhaw. Sa ingon gituman niya ang imong pagbuot ug gipanag-iya niya ang usa ka balaang katawhan alang kanimo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos nagaawit kami sa imong himaya duyog sa usa ka tingog sa pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, isa kagaugman, kuno ang langit o yuta sa imong himaya. Sana sa kahitasan daygon ang nanggaling sa ngalan sa Ginoo. Sana sa kahitasan. Santos yun ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana
Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usap. Mihatag ni ini ngadto siyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini o panginom kamo nga tanan gikanini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa pagtunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala nga pasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo bumalik na. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawad sa lawas o dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Jose among obispong tigdumala ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay. Malaumon nga banhaw sila ug tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambis nga nabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya. Gihatag nga na kanimo, makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa atong amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong Ginoo. Mamalambuhan na sa mga langit, pagdayang iyong ngalan, buwabot ka na mo ang imong ginharian, magtuman ang imong pagbuot, dinhi sa ika maging sa langit. Ang ngalan mo sa matagandaw, ihatag ka na mo karuman lawa, Upasaywa kami sa among mga sala. Mayon nga lang masaylo kami sa mga sala ka na mo. Ugdiw kami tuloy sa panulay, dinalos sa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo maligariya nagkamang himaya, hangtod sa kahangtudan. Ginoong Jesucristo, nag-ingong ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Mayasam kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Kitangdanan, Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios sa among amahan ining Santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom. Uban sa Santo Niño ang gianak ni Maria nga Birhen, mangitaon ta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton. Magtubo sa panuigon, kaalam o grasya, ug masayod nga nakapaymuot kami kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katiling banong pangaliya, ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios, nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among malig-on nga manlalaban, nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo, nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi sa imong larawan nga milagruso, dinhi niining mga kapupudan. Hinumduman mo kami og sudunga kining mga kabus nga mga kalag, nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman, tuloy kami pinaagi sa imong kamatuuran. Lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among hunahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong, sa among mga pulong mahitungod lamang kanimo sila maghiskot. Sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño, hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, inisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay maoy imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugod, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kaayuhan sa among isikatao, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kaligmon, pinaagi sa mabinantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kapanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himuha kami nga makinadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapausanon dinha sa maayong kapalaran. Tuloy kami hinigugmang Santo Niño sa kawalay bili sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayod sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, nga kami dili unta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, makigugma kanimo ug magalagad kanimo, dinhi sa yuta aron kami magmalipayon uban kanimo, hangtod sa wala na ipagkatapos dito sa langit. Amen. Pangamuyo nga kang Senyor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan nga muduol kami kanimo uban sa mapabsanong pagsalig. Sa tanan namong duha-duha mga kalibog ug mga panulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kami nga o kalaay ug mga pagsulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa among mga laraw o gilauman. O Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. O Santo Niño, tabangi kami. Kunang tanan mo biya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumo nga gugma ingon ang among bugtong dalangpanan. O Santo Niño, tabangi kami.
Diha nga nga mong kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. O Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit o nga mong ulo ug mga kamot dili na makabuhat o kami maginusara. O Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko o nga mong krus, makapapungot ka na mo. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong, bisan pa sa amo mga kahuyang, mga paghisok kamod ug sa tanan namong kaalaot. O Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita. O Senyor Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayo og makadawat kamo, pangita og makakaplag kamo, pagtuktok og ablihan kamo. Nangamuyo kami kanimo, itugot ka namo nga nangayo ang hatag sa imong Dios nung gugma, aron kami maghigugma kanimo sa bug-os namong kasing-kasing, dinha sa pulong ug sa buhat, ug nga dili gayud kami muhunong sa pagdayeg kanimo. Himuha o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan, kay dili man gayud ikaw mubiya sa pag-amuma kanila, nga imong gilig-on pagpabarog diha sa imong gugma, pinahagan ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo, o milagroso nga Santo Niño, naghapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, ug nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himuang ang among mga pag-ampo makatandog unta sa imong malamu nga gugma, sanglit madali sila sa pagkaluoy, ug ihatag kanamo kanang grasya nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuha diri ka namo ang tanang kagulanan o kakulang sa paglaom tungo sa santos mo nga pagkabata, pamatiang mo mga pag-ampo o ipadala ka namo ang kalipay o hinabang aron kami magdayeg kanimo uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab gani. Iduko ang inyong mga ulog atong pangayoon ang panalangin sa Dios. Ug ang panalangin sa makagahom nga Dios, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo mukunsad unta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Tapos na ang misa, dadaa ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! May adlaw kanatong tanan.